Karon nga adlaw di mga badi, manguha kog uyabang diri sa sapa. Basta tingbaha manggod diri sa mua mga badi, ang mga uyabang naarna sila sa daplinan. Kay nganong naa na sila sa daplin, kay hadlok ko na silang maanod kay perti bi kakusog sa bulog sa tubig. Maong adto na sila sa daplin aron dili sila madala sa tubig. Maong sa panahon sa tingbaha mga badi, dali ra kay sila kuhaon. Kay naaram na sila sa mga daplin, diha ra ka sa daplin na magsikop-sikop. Kinahanglan ra jud og kugi para makasud-an ka diri sa bukid. Gabi manggod mga badi kusog kay ulan diri sa mua, mo nang nibaha pagkabuntag nanguha ko uyabang. Duol ra masad kayong sapa sa mua, maong dali ra sad kay ko makapanikop. Tira mga badi, hapit na mi mauli ana. Kay layo-layo naman sad ni sa mua, maong nakunahon na mi nga mauli na lang kay medyo tugnaw naman sad. Nagkatawa-katawa ra ko diha, pero nagkurog na di akong itlog. Lahi man kong tubig diri sa mua, perti mang tugnawa, mura maggibutangan og ice. So diha mga badi ako nang gitapok among kuha kay padulong na mi papauli. Wala na imong kuha guys.